Picture. Oh, nato pang manin ako. Oh, sige, picture. Ito mo na picture. Sabay na ako pag-picture ni Day, di man na ma-picture. Stop man akong kuhan. Video. Oy, video ni siya. Sige. Di pangaon na mo diha. Pamahaw pa, pamahaw. Vlog ko. Pwede naman i-screenshot ko. Ayaw, bili ka mo. Bebe. Oy, picture daw sa picture. Paman gani gikuan ni gifol gud ya gikuan. Mana? Oy kadaghan to ka shot, sa daghan to ka shot. Oy, kay busy ba? Busog na arkaw wala. Oh, dire na mga unat sa sunod mo ano? Unahay, mali, unahay. Oh, sige, unahay. Ready? Give me 1,032. 1,032.
lain lagi. Kuha mo sa ako ang... Answer, oh. 4, 6, 8. Oh, 4, 6, 8 mo. Kuha pa sa bibig. Oh, 8 mo, akin mo. Wala lang, trial. Ah, sige. Ready? Oh, mention. Oh, answer pa.
Faster! Ay, katawa! Dalawa pa matapos. Nag-ready na siya.